Lucas, Kapitulo 2. Niadtong panahona, mipakanaog og sugo si Emperador Augusto, nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa, ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto, kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao, ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria, nga nagsabak ni adtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midanag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, "Ayaw kamog kahadlok. Aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna natao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan." ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygo ng Diyos sa kahitasan, ug sa yuta pa nagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay, Mangadto kita sa Bethlehem, ug tanaw nato kining nahitabo, nga gipahibalo kanato sa Ginoo. Busa, midali sila pag-adto ug nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa 8 kaadlaw ang bata, gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamko ng bata. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo ug 2 ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahona, may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlukon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo,
aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon, Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugon mupanaw nga malinaw. Kay sagaw galingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo o maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan, ang Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bata gipili sa Diyos alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Diyos nga supakon sa daghang mga tao. Ug tungod nini, madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kagool nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. May usa-usab ka propeta nga babay nga ginganlag ana nga anak ni Panuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya. 7 ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya nabalo siya hangtod nga 8 ug 4 na ang iyang edad. Wala gayud siya mubiya sa templo. Adlaw o gabi, nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa. Miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Sa natuman na ni Jose ug ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa lungsod sa Nazaret nga ilang gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kaalam ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Matag tuig, ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang napulog 2 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa 3 ka adlaw, nakita nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya, nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan na balakaw kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan ani kayod ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila.
Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas, ug sa kinaadman, ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao.